Duha ka mga empleyado sa munisipyo sa Daan Bantayan napalgan nga positibo sa paggamit sa gidili nga drugas sa surprise drug test. Marijuana ug shabu nasakmit sa kapulisan sud sa drug den sa Barangay Inayawan. Upat ka balay sa Barangay Tayod sa lungsod sa Konsolasyon daog daw sa sunog kaganihang buntag. Cebu audition sa The Amazing Race Philippines Season 2 gidagsa sa mga Bisaya niadtong Biyernes. Kapatid Stars mipakilig sa mga nananaw. Mayang hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban sa kinitibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlang Lunes petsa 16 sa buwan sa Hunyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Karong adlaw namalik na sa klase sa kolehiyo tibok Rehiyon 7 gawa sa University of the Philippines, Cebu. Dini sa Sugbo, 100% nang mipaygayon sa ilang regular classes ang tanang pribadong tunghaan sa higher education. Sa off-cam interview sa CHED 7, ilang gipahibaw nga malinawon ra ang pagbukas sa klase sa tanang tunghaan sa rehiyon, taliwa sa pagsaka sa bayronon sa ubang tunghaan. Mag-usa ka semana na ugma, wa pa makabalik sa pagtungha ang mga bata sa Busay Elementary School, human kini pasirade sa lokal nga kagamahanan sa syudad sa Sugbo. Wa pa sad malihok sa barangay gym nga mauuntay balhina nila. Leslie Caminade Vestil, Sugin Limi. Hangtod karon wa pay klase ang Busay Elementary School kay wa pa gyud masugdi ang paghimo og division sa Busay Barangay Gym. Matud sa foreman sa local school board nga niadtong Huwebes pa silang nagpaabot sa mga materyales. Og mahuman, og mapadaghanan tas tao. Pero og kinikini lang sa mga tao, ali kita ka masalig anang mahuman. Bisan og way klase, on duty gihapon ang mga magtutudlo sa mong tunghaan. Matud sa principal nga dunay duha nila katinunan nga gibalhin sa mga ginikanan niini tungod sa kahadlok. Bisan og kuyaw tan-awon ang nahimutangan sa Busay Gym, antuson lang usa nila kini. Kung base man gud sa ato ang report from MGB, dili lang daw kay high risk diri, critical stage na gid kuno ta diri, so mao nang gibalhin sa gym. Magbaabot na lang ang inahan nga si Jeranis kung kanus ang makabalik og eskwela ang iyang anak. Bisan og duna siya kahadlok sa Busay Gym, misalig siya sa inhinero nga aduna sila ibutang nga proteksyon. Kung mas kuyaw diri, sila may mas nasayod sa kuan nga, mas kuyaw diri didto na lang gyud mi kay mas duol ra man sa didto sa amoa. Leslie Caminade Vestil, News 5. Sa nalambigit nga storya, way kalahiyan ang resulta sa Geohazard Mapping and Assessment nga gihimo sa Mines and Geosciences Bureau niadtong tuig 2007 ug 2011. Ang ilang assessment taas gyud ang posibilidad sa pagdahili sa yuta labi na karon nga kalit-kalit ang pag-uwan sa kagabihon. Base sa talaan sa MGB, delikado ang landslide ang Lower Busay kung Sitio Kulo, Lower Busay sa may Trans Central Highway ug Maria Luisa Subdivision Clubhouse area. Nagpasabot kini nga bisan ang temporary relocation site sa Busay Elementary School, delikado sab na ang kalit-kalit nga pagbunok sa uwan. Subling awhag sa MGB sa lokal nga kagamhanan nga dalion ang pagpangita og relocation site sa Busay Elementary School. Mura lang sa transfer to another kining active landslide zone. So naagya po siya continuous gihapon iyang mga movement, no? So dili gid ta siya angay himuon as a temporary relocation site. Hingpintang milingkod ang bagong OIC President sa Talisay City College kaganina atol sa pagbukas sa klase sa tanang universidad. Niadtong miaging semana pa nadawat ang appointment niini nga gihangop sa Board of Trustees sa maong tunghaan. Jinky Bargio, Sugin Limi.
Sa pagbukas sa klase sa Talisay City College karong adlaw, dungan sa uban pang mga kolehiyo ug universidad, nagtigom dinhi sa Talisay City Sports Complex ang libuan ka mga tinun-an sa maong tunghaan. Formal nga gipaila-ila ang bagong OIC President nga si Dr. Joseph Sol Galion. Nadawat ni Galion ang iyang appointment niadtong Hunyo 10, kasamtangan siyang Associate Dean sa College of Arts and Sciences sa Cebu Normal University. Mihalad ug awit si Galion isip mensahe sa paghupot sa maong posisyon. Gihangop sa mga tinun-an ug magtutudlo si Galion kinsa miingon nga dunay gamayng kabag-uhan nga iyang ipatuman sa TCC. Tanaw na ko og tarong ang mga qualification standards sa mga teachers. In fact, I already started doing that. Gusto sad na akong ipaklaro ang mga empleyado, kinsa man ang mga empleyado sa Talisay City College. Mo nang ipadayon sa nako ang tents, pero I'm doing modifications para di ma-disrupted ang klase. Dugang niini nga dunay pagkuwang sa mga classroom sa maong tunghaan. Dugay na nga nahimong setup sa Talisay City College ang ingon niini nga dinhi sila ilawom sa mga tent o pahigayon sa ilang mga classrooms. Ug karon nga nadugangan na sab sila og laing 700 ka mga tinun-an, naglaraw karon ng OIC President nga mohimo sila og laing makeshift classrooms. Karon, kapinkun kulang 3,000 na ang tinun-an sa TCC. Buot niyang temporaryong klasihan ng sports complex apan depende kini sa local government unit. Matod ni Steven, second-year college student, nga di na unta subling mahitabo ang faction kaniadto. Nga unta, hopefully nga kuan ka ng hapsay na, wanay kagubot nga among masinati para atong pagsauna nga among ni eskwela mi ba nga naglibog jud mi nga kinsa jud dapat tumanon ba. Bugtong pasalig ni Galion ngadto sa mga Talisaynon. Dili kong ingon nga I can make everything perfect. Namang gikakulian pa pod. Pero panay kamutan nako nga mahapsay ang pagdagan, no? Pagpadagan sa Talisay City College. I'm taking care of your children. Okay? I hope you will also pray for me kay without the prayer, lisod jud kayo. Jinky Bargio, News 5. Mga pulis, assets ug sakop sa Barangay Intelligence Network ang mao ang moabag sa kapulisan human gi-assign ang ubang pulis sa pag-secure sa Kapitolyo. Mato ni Provincial Police Director Noel Gilyamak, 20 ka mga pulis sa Provincial Public Safety Company ang gi-request sa Kapitolyo aron pagbantay sa ilang mga buhatan ug mga vital establishments sa lalawigan. This is also our responsibility to help Capitol, no? Especially sa pag-protect sa ilahang establishment, no? That especially the seat of power. But considering sa nga wala sila guard, no, na ma-hire, it is our responsibility to help also the provincial government. Napalgang naglutaw kaganiyang buntag sa sapa sa Gate 3 sa Barangay Mambaling ang usa ka bata nga giingong gilabay. Gimanabanang nagpangidaron og 9 ka buwan ang batang babae nga giputos og plastik. Matod sa gwardyang si Ruelito, bagbugtong gi-turnover kaniya sa usa ka scavenger ang bata. Pinser nako nya naglutaw kuno sa kwan nang just tubig iputos og silupin og green nga panapton. Alang kang bantayan Mayor Augusto Coro nga matod sa mga mananagat nga aduna na kausaban sa kuha sa ilang isda human sa sunod-sunod nga pagdakop sa ilang illegal nga nananagat na sa maong lungsod. Nasayran nga gihingusgan karon sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force ang ilang operasyon sa amihanang Sugbo batok sa commercial vessels nga musud sa municipal waters ug mogamit og dynamite fishing. Laing sugyot ni Mayor Coro mao ang pagpasar og ordinansa sa sangguniang bayan nga magmando sa pagdili pagpanakop sa tanang matang sa iho, ilabi na sa isla sa Malapascua, diin nahimutang ang mga treasure sharks. I think force to good sila na. Once we are going to present that sa SB, ma-force to good sila na. Duha ka mga empleyado sa munisipyo sa Daan Bantayan positibo sa gihimo nga surprise drug test. King Perez, Sugin Liming.
Ikaduha ang lungsod sa Daan Bantayan sa mga munisipyo sa lalawigan sa Sugbo nga nagpaubos og drug test karong tuiga. Kauban ng Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council kon Sipadak, gihimo ang drug test sa 73 ka mga empleyado sa munisipyo ug sa mga barangay. Lakip sa mga nagpa-testing si Daan Bantayan Mayor Augusto Coro. Si Coro ang ikaduha nga mayor sa lalawigan nga naglakip sa mayor sa Moalboal nga nagpa-drug test. Ako na nang order of sa ilang pagsanong. So siya may kaduha, so mo nang siyas kaya akong isunod. Ni-coordinate ko sa province nga naalagi tayo random drug testing kay dili naman sa taka siguro ug how are we going about it. 51 sa 54 ka mga empleyado lang ang napaubos sa drug test. Samtang voluntaryo sab nga nagpaubos ang pipila sa mga barangay kapitan ug department heads. Buot usab pamatud-an ni Mayor Coro nga dili siya usa ka drug lord. Sukwahi sa mga pasangil nga gipagawas kuno sa iyang mga kaatbang sa politika. Ang request din them ang voluntaryo because dako man jud kay diferensya mapakita nato sa katawan sa lungsod sa Daan Bantayan we are really dead serious in regards to illegal drugs. Duha ka mga empleyado ang napalgan nga positibo sa paggamit sa gidili nga drogas. Apan di nila ibutyag ang mga pangan samtang wapay confirmatory test ang ilang mga samples. Paymangno ni Coro sa mga positibo sa drug test. Depende o matawag nako ang posibilidad kung job order most likely mataktak dayon o regular due process. When I say due process, different pa na itong treatment ana. Matod ni Sipadak Executive Director Joey Herrera nga adunay laing duha ka mga lungsod ang gustong magpaubos og drug test sa ilang mga empleyado. Actually, there are two other mayors na ni signify po sa ilang intention on how to do about it. And ako lang sa silangingon, sige, mag-storya lang niya ta mayor on when is the right time. Tinguha sa Sipadak nga ma-drug test ang mga empleyado sa munisipyo sa tanang lungsod ug dakbayan sa lalawigan ug sa Kapitolyo. Apan ang kakuwang sa pondo mao'y nagpabiling limitasyon sa mga lokal nga kagamhanan sa pagpahigayon sa drug test. 1,000 ka drug kits lang ang napalit sa Sipadak alang sa mga drug test karong tuiga. Busa giawhag ni Herrera ang mga mayor nga mapahibaw na daan silang buhatan. For this town, for example, the province provided the kits para maminos ang ilahang gasto tungod kay today dili man gud available ang PDEA and then the mayor wants it today, so we figured out na ni contact lang ni yung private laboratory kunya ang gibayran na lang sa lungsod is the service. King Perez, News 5. 5 ka panimay na sunog sa lungsod sa Konsolasyon kaganihang buntag. Mga biktima sa sunog way nasalbar nga mga gamit tungod sa kalit nga hitabo. Jenky Bargio, Sugin Limi. Pasado alas 10 kaganiha dihang gialarma ang sunog sa sitio East Binabag sa Tayud, Konsolasyon. Upat ang hingpit nga nasunog samtang usa pa ka panimay ang nakan-an sa kayo. Ang dos andanas nga panimay ni Cynthia lakip sa naugdaw. Wa siya dang naitabo ang sunog. Tanan niyang dokumento, mga tinda og kita isip ahente sa yuta nahurot og kaabo. Wala nang iput mang kudaan sa tumoy man kuno na nag-agi ang kurinti ingon sila. Ingon na sa nila kay kami hindi na kulakaw ako man ang tindahan namin nagbantay akong pagumangko niya. Ang kanang kuwan. Ang 71 anyos nga si Lola Lionela, bit-bit pa ang imahe sa Santo Niño. Naningkamot siya nga inusarang makagawas gikan sa nasunog niya nga Pinoy-anan. Ay ang kinabuhi di nato. Ang karimbago ang ko ari magsiguro nga ako mga anak to nga to eh. Giingong nagsugod ang kayo sa panimay ni Braulio Garbo apan ang mga bumbero di pa makatumbok sa hinungdan sa sunog. Sanglit naglisod sila pagkuha og dugang impormasyon gikan sa tag-iya. Sigun sa kuan sa mga tao nga diha kuno ato pa nang imbestigahan kung sa katinuod. Matod sa BFP, nakontrolar nila ang kayo sud sa 3 minutos. Jinky Bargio, News 5. Malang pusong napahigayon niya atong Biyernes ang auditions alang sa The Amazing Race Philippines Season 2 sa SMCT Cebu Activity Center. Nagpakilibsab ato sa on-ground show ang kapatid stars uban ng Amazing Race host nga si kapatid Derek Ramsey. Sugin Limi, JP Lau Katsera.
Gidagsa sa mga Bisayang kapatid ang on-ground audition sa The Amazing Race Philippines Season 2 ni adtong Biyernes. Lain-laing parisan ang nagpakita sa ilang kadasig sa mga challenges nga gihatag ngadto kanila atol sa audition. I wanna show them and I wanna prove to them that my brain, my mind, and my body says otherwise. That I can do this and both of us can survive. We wanna show people that being single can be, you know, a single person, I mean, can still be happy. Gikilig ang tanan paggawas ni kapatid Derek Ramsey. Matod pa sa Prime kapatid Hank og host sa The Amazing Race Philippines, ilang tuyokon ang tibuok Pilipinas ug posibleng maabot sab sila sa lain-laing parte sa kalibutan ini nga season. Well, it's still the same basic structure pero yung mga challenges na gagawin ng mga contestants this time are definitely going to be harder. Pipila sab ka mga kapatid stars ang nagpakilig sa mga Bisaya. Ana ang proud Bisaya nga si kapatid Benjel Yonsho, Martin Escudero ug Akihiro Blanco. Dunay pabaon nga mensahe si kapatid Derek sa tanang aspirant racers. Sana makita namin na komportable sila sa sarili nila sa harapan ng camera, and with that attitude, I'm sure they'll get picked for the race. JP Lau, Lakot Sera, News 5. Aduna na yung mga pangalan ng kapulisan sa sospek sa pagpatay kang Richard King dito sa Davao. Kasungian sa negosyo mao ang nagunang motibo sa giimbestigar sa kapulisan. Andrea Patenya, Suginlimi. Nauman na sa Davao City Police Office ang cartographic sketch sa gunman nga mipusil sa negosyanteng taga Sugbo nga si Richard King ni atong Huwebes sa gabi. Apan matod sa hepe sa kapulisan sa Davao, di usa nila buot ipagawas sa publiko ang maong sketch. Aduna na sab kunoy ng lutaw nga mga ngan sa suspect apan di usa kini nila ibulgar, lakip na ang gidaghanon sa mga ngan nga ilang gikuptan. Meron kaming tinututukan but we cannot divulge the names yet. So hopefully ano na muna. Give us ample time. Sa ilang investigasyon, ang kasungian sa negosyo ang mipatigbabaw nga motibo sa krimen. Adunay nagkalain-laing negosyo si King sa Sugbo, Davao ug Boracay, apan di nabuot mo komento si Danao kung taga-asa ang suspect nga ilang gidudahang nagpaluyo sa krimen. It could be more of the business rivalry. Kung hindi business rivalry, kung hindi rivalry, it's about business. Okay, so doon kami nakatutukan. It's about business. Aduna usab sila'y nakuhang importanteng impormasyon gikan sa cellphone sa biktima ug sa mga kabanay ni ini. So far, they are giving the needed information naman. So, it is very hard for us na kasi yung iba na nandun na sa Cebu. And nandito kami sa Davao. So, although nagiging-operate naman so far. Ang Criminal Investigation and Detection Group 7 sa ilang bahin, mipasalig sa pamilyang King, napadayon nilang pakigalayon sa Davao City Police ug sa CIDG 11 alang sa kasulbaran sa krimen. Ilan ang nahatag ang profile sa negosyante ngadto sa kapulisan sa Davao aron mas mapalawman pa ang ilang investigasyon. And we will be continuously sending them any information nga pagtanaw na mo makatabang sa investigation. Samtang ang Police Security and Protection Group 7 mipahibaw nga sukad-masukad, wa pa mi-apply si King og request for security escort gikan kanila. Tambag nila sa mga negosyante nga makadawat og hulga sa ilang mga kinabuhi. Sa pakigalayon-dayon sa mga pulis, pinaagi sa pag-fill up og affidavit of undertaking ug availment of security sa ilang buhatan aron ma-assess dayon sa ilang headquarters ilang level of threat. Sa pagkakaroon adunay 7 ka negosyante ug 3 ka kongresista nga gihatagan og police security sa PSPG 7. Kung nasa lang trade, medyo taas ang lang trade. So, mag-apply sila. Open man yung office for mga security. Andrea Patenya, News 5. Makigalayo ng kabanay ni Richard King sa mga ahensya sa gobyerno nga nag-imbestigar sa kamatayon niini. Hugot ang seguridad sa iyang haya nga naa sa St. Peter's Memorial Chapel. Jinky Bargio, Suginlimi.
Niadtong Sabado miabot sa St. Peter Funeral Homes ang patayng lawas ni Richard King nga gibiyahe paggikan sa Davao City. Ang iyang patayng lawas gisugat siyang pamilya og suod nga mga higala. Dinhi sa St. Matthew Chapel gipahiluna ang haya ni Richard King. Apan sukad na itabo ang pagpamusil sa negosyante, way sakop sa ilang pamilya ang miatubang sa mga tigbalita. Ang head sa Marketing and Communications sa J. King and Sons, kinsa gitudlo nga tigpamaba, mipadayag nga di pa sila makatuo sa kalit nga kamatayon ni Richard King. Dugang ni Tan, way nadawat nga death threat ang iyang amo. Aron mas mapadali ang kasulbaran sa pagpatay ni King, makigalayon ang pamilya sa mga ahensya sa gobyerno, lakip na sa NBI nga mo'y lead agency nga miimbestigar sa kaso. Yes, namin may tao naging-work na with different agencies na para mo assist lang sa Davao nga task force. Kung nanay cartographic sketch, i-provide pero i-release siguro doon niya. Pagkakaroon nagpabiling 500,000 pesos ang reward money alang sa makatudlo sa madakpan nga gunman. Jinky Bargio, News 5. Muli-muli og karera machines gironda sa kapulisan sa Barangay Calamba. Unom ka lalaki na sikop nga natlang nagduwa og naghit-hit og shabu. Sugin limi arayan si Rote. Gawas sa problema sa drogas dinhi sa A. Lopez, Barangay Calamba, Dakbayan sa Sugbo. Suliran sab sa mga residente dinhi ang mga illegal gambling machines nga naghitak sa lugar. Mao nga niadtong Sabado, girunda sa Cebu City Intelligence Branch ang usa ka panimay sa sitio San Vicente diin nasakmit kining 14 ka moli-moli og video karera machines. Natigayon ang operasyon human sa pipila ka adlaw nga pagmonitor sa kapulisan human sila makadawat og reklamo. Kini ako gilingkuran karon pipila lang sa mga sakmit ng mga moli-moli o video karera machine sa kapulisan. Apan matod pa sa kapulisan dili lang kay mga dagko na ang nagumon aning mao mga duwa. Ang giproblema karon sa ginikanan mao ilang mga anak nga di na mo sud eskwela gumbi kay nagumon aning mga duwa. Base ni sa complaint sa mga inahan, sugod naman ang klase nganong kinibitaw mga bata ang nagduwaan Yeah, so doon na say complaint ni sa barangay so gijuin na mo ni mo nag-operita na mo. Actually naagi mga complaints kay niapil na mo na mga bata. Marabag ang mga inahan na mo ni complaints kay di naman manood sa klase. So adto na dito. Sa among sukad paglingkod nana gyud ni daan na gyud ni. Gani kaning among mga tanod di kay mo kuanan ni nila kay delikado man gyud kay ilang kinabuhi pero amo man silang giingnan nga naamo niya sa karsada magpa-discipline mo. Dakpon gyud mo. Kasagaran gipahimutang ang mga illegal gambling machine sud sa mga panimay, mao nga di nila kini basta-bastang masud tungod sa kasudnon sa lapit og dunay mga watchers. Bisan pa man ini, mapasalamaton ang mga opisyalis sa barangay sa daling pagtagad sa kapulisan sa ilang reklamo. Ang pagsudlan namo rin sir, ang daghan na kayo mo magbandaganay nagali ang mga sibilyan nito may mo timbre nga naay mga pulis. Dugan sa kapulisan nga lisod ang pagsumpo sa mga kalihukan kay barato og dalirang maka-assemble og mga gambling machines. Nakakuha usab og mga drug paraphernalia ang kapulisan din atol sa mga operasyon ilang naatlan kining onom ka malalaking nagduwa og naghit-it og gidaling drogas apan ilang gilimud ang pasangil. Apan tanaw og TV nya padong ang gawas adto ka sa iya ba nya wa man gipagawas wa man di man pagawson. Dua sa katoy. Waloy. Dua ka 5 mo. Mao ka 5 gani man ni tanaw TV. Sinuod gud mao gani. Awan dua mi 5 nga. Man. Ryan Sorote, News 5. Duha ka kaso sa pagkalumos na tala kaghapon atol sa kasaulugan sa Father's Day. Usa ka biktima 10 anyos nga batang babae samtang ang usa 40 anyos nga lalaki. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nalumos og namatay ang 40 anyos nga si Michael Sige, taga Sitio Sombria, Barangay Lawaan 1, Dakbayan sa Talisay kagahapon sa udto. Naligo kini sa Rainbow Beach Resort sa Barangay Puok, uban ang iyang kabanay subay sa kasaulugan sa adlaw na tawhan sa iyang pag-umangkon. Kanya wa serious siya mabantay, wag nakainom ni. Nakita lang siya siyang mga partido nga unconscious. Ilang dali og dala sa Talisay District Hospital pero ang doktor may pronounce nga diyoy siya. Apan giklaro ni Renato Malaay tigbantay sa naisgutang resort nga iyang kauban ang biktima ug wa kuno makainom ang biktima kay pag-abot ini sa resort naligo dayon kini sa dagat.
Pila kahigayon nga miambak ang biktima hangtod nga gibadlong kini apan nihangyo kinig usa pa kahigayon. Nabantayan sa iyang kabanay nga sud sa 20 minutos naglutaw sa dagat ang biktima nga patay na. Samtang sa usa ka resort sa barangay Luok sa lungsod sa Liloan, nalumos ang 10 anyos nga batang babay alas 9 sa buntag kagahapon. Suway pang gidala ang biktimang si Jenelisa Sinahon sa Tambalanan apan patay na kini. Matud samahan ni ini nga nangaon sila sa daplin sa baybayon apan namugos ang iyang anak nga maligo. Ug sawa pa manguli gisugo niya ang iyang anak sa pagpalit og tubig alang sa iyang manghud apan natinga na lang ang amahan nga dunay gitabang sa dagat. Maging sakit yung abot nun. Buhat yung wala kayo mapalo up. Nagtubog, mapalo up lang ito nga. Kung ano, nagusdaplin ta. Ray Pasaporte, News 5. Dili lang 5 kundi 13 na ka mga beach resort sa lungsod sa Santa Fe sa Isla sa Bantayan ang nasuta sa DNR 7 nga misupak sa 20-meter easement zone nga gipatuman sa gobyerno. Gipaybaw sa tigpamaba sa DNR 7 Edelia Medo nga ang mga beach resorts sa sakpang nagbuhat og extension sa ilang istruktura sama sa pagbutang og riprap og seawall. Ang gibuhat sa mga resort owners tataw nga nakasupak sa balaod. Mao nga awhag nila nga gubo na lang kini aron dili mausik ang mga materyales nga nagamit. Ilang ipatawag ang mga tag-iya aron ipaybaw ang findings sa investigasyon. Human sa conference, hatagan sila og usa ka buwan aron gubo nilang sobra sa ilang proyekto. Bugtong ang Marlins Beach Resort ang kasuhan si DNR tungod sa paglapa sa Presidential Decree 1067 kun Water Code of the Philippines. So atong actually kini sa Santa Fe kibaw man gid sila kining 13 ka buok. Atong awhag sa ilaha nga for now pwede na sila gud mag self-demolish no aron atong malikayan ang pag-file of kining case against nila. Pakahektarya nga yuta gikinahanglan sa matag barangay aron mahimong relocation site sa mga nagpuyo sa mga danger zone sa lungsod sa Daan Bantayan. Samtang nasa 70% sa mga eskwelahan sa lungsod ang padayong giayo human naguba sa bagyo. King Perez, Sugin Limi. Ang lungsod sa Daan Bantayan na dunaray tulo pa ka relocation sites nga katukuran sa gibana-banang 400 ka mga housing units. 3,000 ka mga households sa nagpuyo sa danger zones gikan sa 15 ka coastal barangays kinahanglan i-relocate human sa bagyong Yolanda. Sa tulo ka relocation sites kining 5,400 square meters nga luna diri sa barangay Aguho lang ang nasugdan og pagpatukod. Matod ni Daan Bantayan Mayor Augusto Coro, padayon pang giproses sa mga dokumento sa laing duha ka relocation sites nga naglakip sa usa nga way titulo. Gitinguha ni Mayor Coro nga adunay usa ka hektarya nga relocation site ang matag barangay aron mapahimutang ang mga apektadong mulupyo. Ang akong itan-aw lang nini ug sa 20 barangays o maghimo kang relocation site pagsaka per hektar ana ang usa ka hektarya that will be around 120 units. Matod sa mayor, gitugutan usa niini ang mga tao nga maningkamot sa pagrehabilitate sa ilang mga panimay samtang wa pay relokasyon. Just let go for the people to rebuild their houses wherever they are now. Ang naas gitawag nato og danger zone is around 3,000 households. Samtang mga pribadong organisasyon pa ang nagpaluyo sa pagrehabilitate sa mga eskwelahan sa Daan Bantayan, 70% lang sa mga eskwelahan ang padayong gipang-ayo. Patay gap ng mga around 30%. Ang 70% ini ongoing, din na uban na turnover. Mipasalig kanila ang DepEd Cebu Province nga maapil ang mga nagubang tunghaan sa Daan Bantayan sa unang moabot nga pondo alang sa pagpaayo sa mga eskwelahan. I was with Superintendent Arden Moniser. What he told me is naay funding good for, I think that's 120 classrooms. King Perez, News 5. Pili na ngayon o tatagan og lugway ang mga temporaryong nagpuyo sa Block 27 nagikan sa nasunog nga Warwick Barracks. Matod sa City Administrator Attorney Lucille Mercado,
Niadto pang buwan sa Marso sila gipapahawa apan nangayo og extension. Gani giatagan pa sila og luna sa relocation site sa Barangay Budlaan bisan og di sila ngayon hatagan kay nag-abang ra sila sa Warwick. Na makaturunganon ba? Ya, dili na sad na kana fair to the rest of the kana atong constituents nga magkuan na bitaw sa sila mo pahimos sa kaayo bitaw nga gihatag. Lain na sab nga driver ang nasikop sa mga sakop sa Sitom nga nalutsan og bench warrant ni atong miaging semana. May kabat na sa 10 ka drivers ng ilang nasikop nga dali ra sab nga misettle sa mga dinakpan. Matod sa chairman sa Sitom nga si Joy Tumulak nga niadtong Biyernes sa hapon, nasikop nila si Edwin Tankawan nga gihulagway nga kadaghanang nadakpan. Nagpasalamat pa ang dinakpan aron kuno malimpyuhan ang iyang record bisan og wa siya makadawat og taho kalabot sa iyang bench warrant. Identified na sila sa mga enforcer kay tungod magod kay kanunay silang madakpan mo na nga nailhan na sila sa mga enforcer. Ay unay dakop si tulon lagi diri. Aron nga mayroon nakaingon sa mga mayroon nadakpan ko aron malimpyo akong baka sig bibiyahe ba. Laing dako nga music trip na usabang ipaygayon dinhi sa Sugbo karong buwana. Diin kapinsap 40 ka banda ang magtapok sa tulo ka managlahing lugar aron malingaw sa mga Sugbuanon alang sa ikapitong nga World Music Day celebration o mas na ilang Fête de la Musique sa pinulungang Frances. Sugin Limi, J. Lau Katsera. Some like an event without which the year cannot go through. It's necessary, like on June 21, you go anywhere in France, in any city, you have bands everywhere in the streets, you have people who play any types of music, any types of instrument who are singing. Dinhi sa Sugbo, tulo ka programa ang ipahigayon sa Alliance Francais de Cebu alang sa mga Sugboanon karong Hunyo 21. Ang unang venue nga mao ang The Terraces sa Ayala Center, Cebu. Libre ang concert nga magsugod sa alas 4 sa hapon. Pagka alas 5, laing free concert ipahigayon sa La Vie Parisienne, The Pink House sa May Gorordo Avenue. Ug ang ikatulong venue mao ang The Walk sa IT Park nga magsugod og alas 6 sa gabi. Mahuman ang simultaneous concerts alas 12 sa tungang gabi. So that's why for us it was really important to bring it here, but to do it with bands from Cebu, from Manila, from the Philippines, not necessarily from France, because we want to share it with the population of the Philippines. Doon na sa Prefect de la Music Concert nga ipahigayon sa Hunyo 20 alang sa di makatambong sa mismong World Music Day celebration. JP Laula Kotsera, News 5. Sa Action Sports, mag-ilog karon sa ikaduhang pwesto ang Rain or Shine Elasto Painters ug ang Sunmig Coffee Mixers sa bugtong duwa sa PLDT Home Telpad PBA Governors Cup dito sa Smart Araneta Coliseum. Pareho nga dunay 5-3 records ang Elasto Painters ug ang Coffee Mixers. Kinsa magtakos karong alas 8 sa gabi. Misamot karon nakasikit ang team standing sa PBA. Human mo daw ang Alaska Aces batok sa Barako Bull ug napildi ang Barangay Ginebra sa Token Text Tropang Texters aron magtabla sa 5-4 records uban sa San Miguel Beermen ug ang Air 21 Express. Marijuana og shabu na sakmit sa hiniusang operasyon sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo niadtong Biyernes, din 400,000 pesos ang kantidad sa tanang ebidensya nga ilang nakuha. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gisung sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch o City Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group, kining drug den sa sitio Tori, Barangay Inayawan, Dakbayan sa Sugbo, niadtong Biyernes sa gabi. Nagpasad ang mga ginamit ng mga marijuana sticks, sachet sa shabu, o mga drug paraphernalia, o sa second floor, dagang ginadaling drogas ang nasakmit. 24 ka bundle sa marijuana nga dunay timbang nga kapin usa ka kilo matag usa, 1,500 ka marijuana sticks nga giing andam nang i-deliver ug usa ka gatos ka gagamay nga pakete sa gituang shabu ang nakuha nga gibanabanang mo kantidad og 400,000 pesos ang kantidad sa tanan. Nakuha sab kining gipaskil nga listahan sa mga nakautang og deliveran sa mga nilikit nga marijuana. Duna say sistema kung dunay mo palit, diin ipalusot sa bungbong ang gi-order nga drogas. Gawas ni ini, lisod sab kuno ang pagsugod sa lugar kay duna kini surveillance camera sa gawas. Laing nasuta sa kapulisan nga magbalin-balihin ang operasyon sa grupo aron di masundan.
Nakaikyas man tuod ang mga subjects sa mga operasyon nga nailan silang Henry Monterde o Darwin Tibay, nadakpan hinuon ang 8 ka mga tao nga naatlang nag-repack o naghitit sud sa drug den. Wala ko yung agi ba yung kadong sa trabaho? Dahil palilit ka na nito, mamalit tayo lang. Gingong gikan sa lungsod sa Blamban ang mga marijuana. Usa ka semana nga gipanid-an sa kapulisan ang operasyon sa grupo, din ilang suki mga estudyante kay barato ra ang usa ka stick sa marijuana. Mo triple kuno ang presyo niini kung ibaligya ngadto sa mga turista sa mga resorts. Well, ito yung nakakapag-dinayin tayo ngayon ng supply, no? And at the same time, dahil opening na naman ng classes, i-step up tayo sa education. Ryan Sorote, News 5. Unong katawo nga naglakip sa duha ka notadong drug pusher og tulisan na sikop sa kapulisan niadtong Sabado sud silang hideout sa lungsod sa Liloan. Jinky Bargio, Sugin Limi. Kapin usa ka buwan nga gipanid-an sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch ang kalihukan sa usa ka level 2 drug pusher nga nagpuyo dinhi sa sitio Landing, Purok Chinese Kangkong sa Barangay Katarman, lungsod sa Liloan. Ug niadtong Sabado sa gihimo nga buy-bust operation sa kapulisan, nasikop ang target nga si Amerfield Jaime. Gawas sa shabu, nakuhaan sab kini og high-powered firearms sama sa KG-9, shotgun, 45 caliber ug Ingram. Atol sa operasyon, naasab ang bata-bata sa suspect nga si Christian Seniza, ang gitumbok nga notadong tulisan sa syudad sa Mandawi. Nakuhaan kinig usa ka Ingram, 38 revolver ug 45 caliber pistol. Ingon man mga shabu. Laing nasikop kining 4 ka mga lalaki nga naaktuhang migamit og drogas. Mo pakandak patag deeper investigation kay sa Mandawi ang giingon usa ni siya sa number 1 nga gipangita tungod sa nahimong suspect sa mga robberies o gun for hire. Oo, siya man yung mahaya. Maamong gani, kumain korta. Giingong ang operasyon sa droga sa mga suspect moabot sab sa Konsolasyon ug Mandawi. Wa magtuo ang barangay konsehal sa Katarman nga dunay operasyon sa droga sa ilang lugar. Possibly, kita kapit po ito na bagi mga nag-operate pero problema magita na sa itong katilingban ron. Wala na everywhere, naagin na problema. Kasong illegal possession of firearms and drugs ang atubangon sa duha ka mga dinakpan. Jinky Bargio, Miss 5. Susiyon sa kapulisan kung doon na ba'y pulis o opisyal sa gobyerno nga nalambigit sa operasyon sa usa ka labing dako nga operasyon sa gidili nga drugas ug pagpanulis. Nasayran nga minilyon ang remittance sa mga sakop nini suma sa nasakmit nga mga records. Andrea Patenya, Sugin Limi. First of all, I would like to commend PIB under Police Superintendent Albutra. Gikomendar ni Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Noel Guilyamak ang mga sakop sa Provincial Intelligence Branch sa ilang malampusong pagsikop sa dakong robbery group o drug operator sa lalawigan sa Subo nga sila si Amerfield Jaime ug Christian Seniza. Nasayran nga daghang giguptang drug pushers ang duha, humanakita sa nakumpiskang ledger nga minilyon na ang remittances sa ilang mga sakop kansang mga ngan gipang taguan gamit ang mga code names. Malao mo ng Cebu Provincial Police Office nga karon nga nadakpan na ang grupo nila ni Jaime ug Seniza, maiban-iba na naunya ang supply sa drogas ug masulbad na unya ang mga kaso sa robbery sa mga lugar sa Metro Cebu. Tumong karon sa PIB, mao ang pag-identify ug pagdakop sa mga anaa sa ledger sa duha ka suspect. Sutaon usab nila kung aduna bay sakop sa PNP o opisyales sa gobyerno nga nagpaluyo ug nanalipod sa maong grupo. Nasayran nga si Seniza kinsa usa sa mga most wanted sa Mandawi tungod sa kasong robbery, anak sa usa ka kanhi police official. So far, wala man tayo nakita na PNP personnel who are receiving payola or intelihensya. But still, we will dig deeper into this case, no? Kung na ba'y PNP member or local officials, pili nga grupo. But considering nga nag-operate ni sila without detection, no? Mga barangay, well, tanaw na to. Actually, the next move is with the directives of our provincial director is we will be conducting background investigation, further investigations, labi na sa mga pangalan nga na-recover na to sa ledger. We're also checking on the source sa yang druga. Even though there are already some ngayang ipanulti, and that this will be validated, this will be the subject for further police operations.
Ipaubos sab sa ballistic exam ang mga armas sa nasakmit gikan kanila aron sa pagsusi kung nagamit na ba kini sa krimen. Ipasusi sab sa kapulisan kining shotgun nga gipintalan og puwa aron pagsuta kung giilog ba kini gikan sa usa ka gwardya kaniadto. This is a sparse Bingham and this is normally issued to security guards, no? So we will trace the ownership of this shotgun. Maybe ang tag-iyaan is security agency. Because in the past, na ay mga gwardya na ay ilogan ng armas. Andrea Patendia, News 5. Sa patay usang samaran sa managlahing insidente sa pagpamusil sa dakbayan sa Sugbo kaganiyang kadlawon. Madin Sabang, Sugin Limi. Sa daplin sa New Imus Road, habig sa barangay Tipadilla, nagbuyod ang patayng lawas ni Jerwin Drocano, 27 anyos. Nasugatan sa mga barangay tanod ang kauban sa biktima, kinsa nagdagan nga nagtiniil. 7 ka nagkadaiyang kabhang sa armas ang nakitaan sa crime scene. Akong kisitawa, magusay pulong. Padayo mong dagan. Wala lang nagugukda. Mura magtunay tama ba? So, posibleng kauban to, sir? Posibleng kauban ko na siya. Wala. Ako, kami kailan Ako kailan. Dako ta pagtuong giatangan or gisundan kay og din napita god mura og daghan kaayong mga kitabo sa tulis unya kanang mga para og sakyanan. No, dili pa ta kaingon nga kini mga bata na mo gani sila gidudahan, no? Nalandig sa Cebu City Medical Center si Cal Zafra, 39 anyos, nga taga MJ Cuenco Avenue. Human po sila ganihang alas 4 sa kadlawon dinhi sa Unit 3 Carbon Market. Way bisan usa ang mitugan kun unsay hinungdan sa pagpamusil ug si kinsa ang nipusil. Natapsingan sa bala ang wang dunggan sa biktima. Madin Sabang, News 5. 5 lakip sa 4 ka mga batang estudyante nga nag-atang og kasakyan na naangol dihang gibanggaan sa jeep di pasahero nga misaka sa sidewalk. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Nawada og break ang jeep di pasayroan nga gimanihon ni Jose Maghanoy pasado las 9 ka ganiyang buntag. Mayong pagkapatong nining jeep di pasayroan nga 06C dinhi sa sidewalk sa eskina sa Virama ug Enveles Takbayan sa Sugbo. Matod pa sa gwardya nga nakasaksi sa hitabo, iyang nadunggan nga nagsagit ang driver sa jeep nga kusog nga nagpadagan ug mibangga na ngadto sa mga bata ug ginang nga nag-atang og jeep. Naangol ang mga tinunan sa Guadalupe Elementary School nga silang Andrea Liana Bakuli Limpot, Jasper Ayam Greliemer, Janina Cyrene Bakuli, Emmanuel Luciano ug usa ka Clarita Cabanyero nga giyong nagrabihan human mapasok sa jeep. Dugang pa sa gwardya nga si Carmelo Fernandez kunwa siya makadali og sud silang establishmento, maapil siya daro ni ining jeep. Yan, kat-kat mas dati lang yung sakitan. Nya, pagtalingi na ko, igor man 2 ka bata niya. Matud pa sa batang si Janina Cyrene Bakuli nga samtang nagpaabot sila og jeep padung eskwelahan, kalit lang nga milupad ang jeep nga adunay ruta nga 06C, paingon silang gibarugan og maayong pagkaigo siyang igsuon, iyang igagaw og mga kauban. Tungod sa kakuyaw, wa makapugong si Janina nga makahilak. Ang jeep po kay wala man to siya break. Ano mo pagka nang manggo lagi ato maralagi nagatornado. Matod sa driver nga si Jose Maghanoy, wa na siya makakontrol siyang sakyanan ug midaro sa mga biktima. Question pagabot hapin ng eskina, break ko, pag-break ko, yung kalin magkagi ang ligid pa daw nila sa daplin, gatter, ito na dasmagang unang mga bata. Dinhi sa Talisay District Hospital, patay nang niabot ang lawas ni Rosauro Navarro, 44 anyos nga taga City of Freedom, Barangay Tipadilla. Si Navarro na disgrasya siyang motorsiklo pasado alas 5 kagahapon sa hapon tungod sa Talisay Fishport, sakop sa Tangki, Talisay City. Tungod sa kakusog sa impact, nabuak ang helmet sa biktima ug nalabay pagyud ug layo-layo. Nakontak nila ang pamilya sa biktima human makuha nila ang cellphone, driver's license ug pitaka nga may sulod nga 5,500 pesos. Ang amahan sa biktima mitugan nga nakainom ang biktima nga gikan mitambog og despedida party. Kaning motorcycle nagdagan siya gikan siya sa diri sa kuan diri South Padong nga to Cebu City. Pagabot niya nga to sa kilid sa may Pittsburgh, mura magkulog. Napokwas to yung
helmet kay gusto mo nagan murag iyang giayo wa sa kabantay nga dito na niya napunta sa gutter motong ang iyang motor likat-kat sa gutter nya dito nabunal siya nga sa katong signpost. Leslie Caminada Vistil, News 5. Batanon nga gikatahong nawagtang sa prisuhan sa Medellin, mitugan nga ang iyang ginikanan mooy mitabang kaniya sa pagpasibat. Apan gimakak kini sa ginikanan kinsa mireklamo sa pagkawagtang sa ilang anak. Nagtuo ang hepe sa Medellin nga adunay nagpaluyo sa paghimo sa tumutumo aron madaot ang iyang pangan. Andrea Patenya, Sugid Limi. Naumana sa Provincial Investigation and Detective Management Branch ang tactical investigation sa 18 anyos nga lalaking mi-eskapo sa Medellin Police Station ug mi-surrender sa Bacolod City Police. Mato ni PIDMB Chief Rodolfo Albutra, giangko ni Jesse Aliamado Jr. pinaagi siya gi-execute nga affidavit nga human kini miikya sa police station niadtong Abril 16, miuli pagyudi ay kini sa ilaha. Gani iyang ginikanan kuno ang mitabang niya sa paglarga padung sa Iloilo ug sa pagpangitag trabaho didto isip boy-boy. Actually, it looks like it discredits the statement of the parents. Kay ang statement ni Aliamado is his parents knows everything during his escape until he reached on Iloilo. In fact, it's his parents who seek assistance para makalarga siya sa Iloilo. Apan sa text message sa iyang amahan nga si Jesse Aliamado Sr., gihimakakyud ni ini nga gitabangan nila ilang anak sa paglarga padung sa Iloilo. Sila usab ang unang mireklamo sa pagkawagtang sa ilang anak. Gihimakaksab kuno sa batan-on ang unang nanggawas nga mga storya nga nakaikya siya human sugua sa hepe sa Medellin Police nga si Chief Inspector Fructuoso Lim nga mopalit og sigarilyo. Wa sab kuno siya sugu-sugua sa pagpalusot og droga sud sa maong prisuhan. At the same time, he denied the information nga gisugo siya og droga. And this will now form part on the investigation we conducted against the Chief of Police kang Major Lim. Mato ni Lim, klaro gyud kunong gihimo-himuan si istorya nga siya ang mitago kang Jesse aron dauton iyangan. Dako iyang pagtuo nga gibawsan siya tungod sa iyang subsub nga operasyon batok sa illegal nga droga sa Medellin ug gigamit lang kuno ang mga ginikanan sa batan-on sa mga personalidad sa ilang lugar. Behind all of these things is probably because I am really consistent on my campaign against illegal drugs in Medellin. This is the angle I have seen. Hinuon wa pay plano si Lim nga mubaws og pagpasakag kaso batok sa mga ginikanan human siya pasakaig sumbong sa ombudsman. Gilihok na sab niya ang pag-reschedule sa arraignment ni Jesse aron ma-dismiss na iyang kaso human mipirma og affidavit of desistance iyang gitulis nga si Uldarica Villacarlos Septyembre niadtong miaging tuig. Andrea Patenya, News 5. Usa ka travel agency sa Maydalan, AS Fortuna, Barangay Banila, Dakbayan sa Mandaue, gitulis sa duha ka tawo ganiyang udto. Mga suspect na dakpan rasab dayon. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gingong nagpakaruingnon nga customer pasado alas 12 kaganiha ang duha ka tulisan sa 1721 Travel and Shop dinhi sa Dan AS Fortuna, Barangay Banilad. Nangutana mga suspek kung pila ang ticket sa eroplano paingon sa Zamboanga. Apan kalit nga naniun og armas ang duha ka tulisan sa tulo ka mataw sud sa mga travel agency. Samtang gipahapa o gipasud sa pansayan ng mga biktima, gipanghuwa sa mga tulisan ang kwarta o mga gamit sa mga biktima. Naratol jud kay sa first time ang good sa kuha nga kaningon anak ba niya. Katong mga nakuha sa kuha, naagi to siya sentimental value gyud. Nakuha sa mga tulisan ang dulan 5,000 nga cash, 4 ka cellphone ug 1 ka kwintas. Daling nanibat ang mga tulisan sakay ang wa pa matino nga sakyanan. Nangayog tabang mga biktima sa kapulisan nga mialarma sa hitabo. Dinhi sa Upper Bakay na sugatan sa blocking force sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue ang giingong mga tulisan. Pagkuha mo, pag-ingon sa kong tropa sa si Piotr, sir, bukayatang parang gano'n sir, pag-anak ko, doon sila natarantar ni direct sa purma diri sa area. Giingong narato lang mga sakay ining itom nga motorsiklo dihang nakakita sa mobile sa kapulisan kilid sa daan. Hinungdan nga giparking sa mga suspect gawas ining hardware ang ilang motorsiklo. Nasigop ang usa sa mga suspect nga si Roy Malinaw, 36 anyos, taga Kanduman, Mandaue City, samtang nakasud sa hardware ang laing suspect nga gilalang sa pangan nga mulong. Ako na magud kay tingog tong tambok na itaas ka mo, taas! Ay, nakuyawan ka diyan! Yamba ka sa truck! Yun niya!
Pusing na sila diya. Ang isa nakasu. Wa mo kumpiyansa si Police Inspector Zinaido Sanchez og duha niya kasakop sa posibilidad nga armado ug mang-hostage unya ang suspect. Gipagawa sa kapulisan ng tanang tao sa hardware, din sab nakahigayon ang suspect sa pagsibat. Ang kato ko nung tawhana, ni nag-asip ka customer, ni sabay atong buntis nga babae na sod. Kita mo na babae na buntis sod. Nakasibat siya. Wa na ko kabantay sir. Tungod sa kimayrami, ano sa time daghang tao. Matod sa dinakpan nga si Malinaw, wa siya gibuhat nga dautan og naangin ra siya dihang naratol ang iyang kauban. Wajud mo. Wala gyud. Na, bisa putan-o pa na mga silingan mo diha. Mo pagikan ako. Sus, wa mo gitahong goy paniud do, yung Dagang bidagan mo nimong kauban. Amot lang niya, ang dagan siya. Kaya payon hapa sa go. Katong sa gipakita sa pulis, dili siya mao. Kay ang nisud gud diri ang katong naka-blue mga 30 plus and then katong naka-white mga below 30. Nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa insidente sa Tulis. Ryan Sorote, News 5. Maugadto ang usa ka oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di ilang kutob sa balita. Aksyon!